Goy, musabak na sa iyang labing unang away. Isip usa ka professional boxer ang kamaguwangang anak ni People's Champ Manny Pacquiao nga si Jimwell Pacquiao karong Nobyembre 29 ning kasamtangang tuig. Ang 24 anyos makaatbang ang usab ka debutant fighter nga si Brendan Lally nga ipahigayon sa Pechanga Resort Casino sa Temecula, California. Ang career ni Jimwell subling ginamonitor sa daghang mga boxing fans. Diin mismong amahan niini ang pirming nagatanaw sa iyang anak. Ang legendary coach ni Manny nga si Freddie Roach ang mismong nagbansay sa batang Pacquiao ubos sa wildcard gym sa Los Angeles. Bisan pa man sa pressure o kabugaton sa pagdala sa apelyidong Pacquiao, wala nagpahurat si Jimwell diin nagpakita kinig respetadong record ug pinasahi nga talento sa mga away niini sa amateur.